ang akong pangutana bradsok mahitungod niining kining rest day bradsok, kining adlaw nga igpapahulay bradsok. Kay ang mga Sabadista bradsok kining mga SDA nga ila man ning kanunay yung balik-balikon bradsok nga ang Sabat Juday bradsok mao man jud ni ang Saturday, dili man day Sunday. Nya bradsok ila ning gamiton bradsok kining atong basahon bradsok kining gitawag og the Convert Catechism ug Catholic Doctrine page 50 nga nag-ingon diri bradsok dunay pangutana, nag-ingon dinhi nga which is the Sabbath day. Nya gitubag diri bradsok sa tong libro nga Saturday is the Sabbath day. Nya why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 364 matod pa nila bradsok nga kita day bradsok ngano ni observe taning Sunday tungod day sa atong mga kining konsilyo sa Laodicea mo'y nagbalhin nga instead Saturday gihimo nga Domingo. Palihog day ko pagpatinaw bradsok kung tinuod ba ni bradsok. Kanang Council of Laodicea, igo ra nang ni butyag, nagpadayag sa kabubuton sa Ginoo nang hitabo sa balang kasulatan. Kaya namugod sa Nehemias 3:18, why nakatuman sa balaod sig papahulay nga Sabado o bisan pagani ang inyong mga ginikanan, mga anak, why nakatuman. Unya sa Oseas 2:14, ang Dios nga di mamakak, ang Dios nga matinuoron ingon nga pahunungon ko ang iyang mga igpapahulay. I will put cessation to their Sabbaths. Nya kanang Sabbaths nga gisgutan mga Sabado mo tong Sabado nga matud pa sa Exodus 31:15 patyon ang bisag kinsang tao nga magabuhat sa adlawng Sabado. Sa Exodus 15:1 ngadto sa 6 way maghaling og kayo sa adlawng Sabado. Ug dunay mamunit og kahoy kay maglungag patyon. Og naana sa Numeros 32 sa 14-16 nga usa ka tawo nga gigutom nang hagdaw namunit og kahoy nga igsusudnod adlaw man tong Sabado gibato. Gipatay pa gyud. Nya tong Ginoo kay gusto gyud mutabang sa mga nagkinahanglan bisang unsang adlaw, adlawng Sabado bakul sukad sa pagabata iyang gihikap ng nagkalakaw. Di lang kay nakatindog nakalakaw iya pang gipa bugkos sa mga nuog, banig ug habol nga iyang giladlad niya sa asiras aron nga makuha ang mga eyesore sa katilingban. Naligut-gut kayod ang mga Hudiyo nga nagbantay sa Sabadong igpapahulay og mingon sila malinapason ka. Usa ka tao nga propita nga bakakon. Dili ka iya sa Dios kay mong gilapas ang sugo sa Dios. Atong Ginoong Kristo mingon wa mo mahibaw nga dili sala ang pagbuhat og maayo sa adlang ipapahulay. Ngani ang inyong mga mag-uma kung mahug ang inyong baka sa lugot inyo nang kuhaon bisag adlawng Sabado kay gustong luwason ang kinabuhi. O kining tawhana 18 na katuig nag-anto sa sakit o gitangtang nako ang yugo sa sala. Yugo ni Satanas nga nagduot kaniya nining adlaw. Kay sultihan ta mo wa mo mahibaw nga bisan karong adlaw ang ako nga mahan nagbuhat, ako sab nagbuhat. Meaning there was no accusation, valid accusation that Jesus was really violating the law of Sabbath because he asserted that even the Father himself is working on this day, Sabbath. Likewise, I, the Son of God, does this work. That was the beginning, the awakening. Nga pahunungon man ang adlawng igpapahulay Sabado, giklaro San Pablo, ayan na mo itugot nga hukman mo sa adlaw ipapahulay. Landong ni sumabot natapos na ni sa krus ni Kristo. Unya balaod kini nga supak nato o gipahunong na ni Jesus di sa krus. Kolosas 2:14-16. Ayaw itugot nga doon na pa'y maghukom kanimo may tungod sa adlaw ipapahulay. Nya sa Hebreo 4:8 kay kung si Jesus o Huswi naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Nagisgot naglaing adlaw. Dili na ang Sabado. Ang gisgutan mao ang Mateo 28:1 nga duha ka sabatum og talitapos na ang igpapahulay sa adlawng Sabado og misugod na ang laing adlaw igpapahulay
ang adlawng Domingo pagkabanhaw ni Jesus. Duha ka word used that statement in Greek, Sabatum. Ang Sabadong igpapahulay o ang Sabadong igpapahulay nga nagsugod na pagpamasibas ang kahayag sa adlawng Domingo. Mao na nga ang labing dakong katarungan nga ang Sabado giilisdan, wa man na tangtangan na aram magyapon, pero giilisdan sama sa atong National Independence Day. Kaniadto July 4, the Independence Day of the Philippines, gilisdan og June 12. So nagyapon ang ngenda nato og Independence Day. Gisaulog lang kaniadto sa Hulyo 4 karon Hunyo 12 na. Nagyapon ipapahulay kaniadto Sabado kay gibansay sa mga Hudiyo o gilisdan ni Kristo o sa Espiritu Santo sa adlawng Domingo. Kay si Jesus nabanhaw sa adlawng Domingo, o niya ang Espiritu Santo mikunsad sa adlawng Domingo sa katawhan sa Dios. Manang memorable kaayo sa New Testament ang the resurrection and the descent of the Holy Spirit rather than the Sabbath of the Jews, which was really the emblem of slavery. And the law is made to help man, not to destroy man. But the law of the Sabbath was really pressuring and really somewhat causing man to death. Kaya ang Sabado, simbolos kamatayon. Kaya kadtong tao nga namunit lag kahoy tungod sa kagutom, gipatay. O si Kristo dito sa hukmanan ni Pilato, one of the accusations, he is violator of the law of the Sabbath. Kunya, he is an impostor, kaningon siya nga, guban ninyo kining templo. Kaya si katuog adlaw, ako ning papangunon. 46 katuig, ang templo gitukod, niya tukuro lagi katuog adlaw. Wa sila masayon gipasabot ni Kristo ang iyang lawas. Lain pang impostoric statement of this man. Nga ningon siya, ang tanang mahimo sa mahan mahimo niya. What blasphemy he has done against the Father. Mao nang 3 accusations. Usas mga akusasyones mao nga siya nagbuhat sa adlawng Sabado nga gidili sa mga Hudiyo sa igpapahulay. Mao nang the emblem of Sabbath, Saturday is death, but the emblem of Sunday is life and resurrection and life for our souls. Mao nang ang simbahan sa Laodicea ni deklarar nga ang Domingo mo giilis sa Sabado. Dili na iya sa mga konsilyo lang, kundi it comes from the Holy Spirit and supported on the Bible. In fact, doon ay question nga wag yun nakatubag ng mga kaigsunan na to nga Saturday keeper kanang pangutana nga human mabanhaw si Jesus. Doon na ba'y apostol nga nagpahulay sa Sabado? Litra por litra. Balik ko na to. Human mabanhaw si Jesus, doon na ba'y apostol, one of the apostles, nga nagbantay ni pahulay sa adlawng Sabado. Hindi ka kabasa niya na. Kaya Domingo naman ang ilang tapok. Domingo naman ang ilang ibalaan. Balik tani, Brad Jim.